Ang among gibuhat diri bago mo kay tungod sa nadunggan namo sa balita nakusog kayo ning bagyo mao tong uban ang mga tawo di ang sana in the MMC sa biliran ug ang mga pulis giubanan nako paglibot sa tibuok baryo aron sila aron ang mga tawo makapangandam. Unya ang among gibuhat kung asa tong ligong balay. Asa to ang ligong balay, maon ang mga gipaadto namo katong barong-barong lang tawo gipaadto namo sa ligong balay. Pero before ato pod nagbandilyo ni ana kay bawo sa mga tawo pagpangandam usay mga kinahanglanon pagkaon nila suga mga importante kita aron ilang madangat to sa evacuation center. Mao na gipaybaw namo sa mga tawo una ana ang among evacuation center kung asa ang eskwelahan diri sa Diker o sa among health center o sa barangay hall. So mao to nga pag-abot gyud sa bagyo among bayong gani kay ang mga tawo naminaw sa amo ngadto sila sa evacuation center o sa gadto sa mga ligong balay mao to nga pag-abot gyud sa bagyo nakita gyud namo kakusog ang kakusog kayo sa bagyo nga among pahibalo sa ila mas kusog pa kay kadtong nag-aging bagyong undang. So diha mismo nakita na ako kay dili man ko nakita na ako nga kusog gyud kayo ang bagyo magtuyok ang angin mao na nga ang mga yero mga lupad labot lang ana tanan o unsay mga kahoy ra nga balay mao na mga daghang mga guba gayud. So mao ni nga ang sitwasyon diri karon sa barangay daghan kaayo ang totally damage nga mga balay kanang mga barong-barong lang pero kung kanang mga ligon okay wa maunsa. So diri karon so far wala mi casualty diri o mga injuries. O pasalamat ko sa Ginoo nga wa gihapon pila ka family ang kon nawag tangag balay. So far ang nawag tangan og balay siguro moabot kana mga siguro 60% mga ingon anak. Kaya nasuroy na ako ngayon sa diri sa Riverside o sa mga sityo na mo pila na lang kabalay dito ang nakuang doon ang naa makita. So totally ang ubang kay tungod mga ang mga balay yun dito nga kanang barong-barong lang kanang kahoy lang sumao to ngabto po sa sityo kay mito na mo labi na diri sa sityo Rawis nga tungod ang balay kakuan mauna totally damage gayon. So karon ang reported na namo sa DSWD ang totally damage o mga partially damage diri sa among barangay ulita. So salamat kap. Kagang salamat. Ang akong ngalan mao si Richie Yapan. Okay, salamat.